may buntag na itong tanan, mga kaigsuunan. Ani-ano sab kita sa atong programa nga alang sa kinayahan. Malindang buntaog sa kinayahan, matag Sabado alas 5:30 hangtod sa alas 6 sa pabuntagon. Kini si Forester Gilray Kabatuan, ang kasamtangang OIC Sinro diri sa Sinro, Usami City. Sa ngalan sa atong station manager, si Archbishop Martinez Humuad, Didi. Sa atong Chief Executive Officer, si Father Dari Rosales. Sa atong production head, Manuel Ronquillo. O sa akong mga kauban sa DNR o sa mga tigpaminaw o naglantaw ni ining istasyon DXDD. Once again, maing buntag natong tanan. No? So, kini nga programa karon kung pa kanang bago ni siya na conceptualize ni aron mapalanog na to unsay atong mga mandato kung unsa pa gusto natong ipaabot sa atong mga kaigsuonan labi na diri sa Misamis Occidental o sa kasilingan ng mga dapit o mga probinsya na maabot ni ining istasyon kabahin sa unsaon nato pag-atiman ang atong kinaiyahan, unsay atong angay buhaton, ang unsay atong kalambigitan, ug unsa usab ang mga buluhaton sa DNR aron makatunhay nato ang kinaiyahan, no? So kaning DNR ako lang isulti niyo na organize kini siya under sa Executive Order number 192. DNG reorganize ang mga government offices during the time of President Cory Aquino, revolutionary government pa. Diin pipila pa mga bureau sa gobyerno, gimerge og nahimong Department of Environment and Natural Resources, no? Sa kasamtangang panahon ang atong secretary karon si General Roy A. Simato. Diri sa ato ang lugar sa Occidental, ang DNR nabahin sa duha ka field offices, no? First district ug sa second district. Og ang second district, ang opisina sa atong DNR na diri sa Usamis, kanang gitawag nato og Community Environment and Natural Resources Office. So kanang si ana dili na siya city. Community Environment and Natural Resources Office kay nagrepresent siya sa second district sa Misamis Occidental. So matotal gikan sa Sinakaban padulong sa Non Victoriano. So dili lang Usami City. Kay naman gud ni sa Usami City na butang. So gitawag siya og Sinro Usami City. Kung naa din is Clarin siguro, so Sinro Clarin inana. So sa among bayan ang atong kauban nga opisina dito sa Orquita ng Orquita, gitawag po siya og Sinro Orquita City. So karon unsa may tumong o mandato sa DNR, no? Sumala pa sa nalatin na executive order, no? Ano sa ta sa vision, no? So ang vision gyud sa atong departamento kaning gitawag na to vision or yang tumong, no? A nation enjoying and sustaining its natural resources and clean and healthy environment. So sa kanasod nga na-enjoy or yang nagmalipayon o na-sustain niya ang atong natural resources. Kanang sustain, meaning to say, ang atong na-enjoy karong adlaw, karong panahon na, ma-enjoy upad sa usab sa atong ubang kung maabot ng mga anak, no? Sustainable. Silbi, kung kanang suba nato diya sa labo na pay tubig karon, gi-enjoy na to karon, so umabot na ito mga anak. Supposed to be naabot gapon ng suba o i-enjoy sa atong mga anak, no? Ang misyon sa atong departamento to mobilize our citizenry in protecting, conserving, and managing the environment and natural resources for the present and future generation. So ang DNR ni matawag nato og catalyst ba? Siya mo ay maguna murag motivator aron ang atong mga katauhan kauban ang atong ubang mga insya sa gobyerno mao'y mo protect, mag-conserve
ug manage sa atong palibot ug unsay makuha niini, no, mano siya. So kung atong sa matutahon ang mandato gyud sa DNR nalimin ra pud aning duha ka buok sa mission ug vision, no, kaning it is the primary agency responsible for the conservation, management, development, and proper use of the country's environment and natural resources, specifically forest and grazing lands, mineral resources, including those in the reservation and watershed areas, and lands of the public domain, as well as the licensing, regulation of all natural resources as may be provided by law in order to assure or ensure equitable sharing of the benefits derived therefrom for the welfare of the present and future generation. Timanan na to, for the welfare of the present and future generation. So, ang atong natural resources, ang atong kinayan, unsay makuha nato diha, gimanin sa DNR, kauban ng mga tao, ubang ahensya sa gobyerno, aron para sa pagkakaroon ng mga henerasyon o sa umaabot pa ng henerasyon, no, mana siya. Kung atong sumadahon naman tay mga sustainable goals bitaw nga kuan sa gobyerno, gi formulate sustainable development goals. Ang DNR na diya sa tulo kaning sustainable goal number 13 o 14 o 15. Ang primero ani kaning climate action, ikaduha life below water, ug ang isa life on land. So kinabuhi, climate action, life below water ug life on land, no. Nalimi na siya karon sa kasamtangang administrasyon sa under ni Secretary Simato, nalimi na siya sa napulo ka buok nga priority programs niya, no. Sa iyang pagka-sekretary na siya ay subay sa mga development goals ug subay sa Philippine Medium-Term Development Plan sa kasamtangan nga Duterte administration. Nagama pud siya og kaugalingon niya nga mga programa, no. So kuan siya taman sa 2022, no. Napulo ni siya kabuok, no. Una kaning clean water, so limpyo nga tubig. Ikaduha solid waste management, ang pagmanage nato sa atong mga basura. Ikatulo clean air, so labas nga hangin. Kaupat national greening program, kaning atong pagpananom, ilabi na atong mga kabukiran nga anay tamnan, no. Ikalima, intensified forest protection and anti-illegal logging campaign. So pakusog pa gid nato ang atong kalihukan, batok atong mga illegalities, labi na ning mamutol og kahoy, labi na katong namutol na gyud sa atong kalasangan. Dili lang gyud ning anti-illegal logging, apil na tanan nga environmental crimes, no. Ikaunom, enhanced biodiversity conservation. So biodiversity means kanang sari-sari nga mga kinabuhi. Apil na taana, no, na atay mga kahoy, mananap, taman pa na sa mga ulod tanan. Sa manay mga biodiversity, mga buhi nga utang. So nganong ato na silang i-conserve aron ma-enjoy sa uban sa umabot nga generation, kay nag-exist man na sila kanang sila kuan na sila purpose, no. Ano siya? Ika-pito, Coastal and Marine Ecosystem Management Program, no. Kani atong kabaybayunan ug ang kasikbit nga dagat niini ato usab nga i-manage, no. Ikawalo, kaning improve land administration and management. Unsa man siya? Natay programa ron nga LAMS, no, kanang land administration and management system, no. Digitize na nato atong mga data sa mga pagpatitulo, no. Ano siya? Bisan og kanang pag-survey gani ko ana, mga GIS na atong system no gigamit. Ikasiyam, geohazard, groundwater assessment and responsible mining. So dominanin ng panahon karon nga kanang
mura og naanata sa daghan kayong katalagman nga relative sa natural resources. So geohazard sama sa dagkong bawod, linog, mga landslide. So usap na mas programa sa DNR. Ug ang ikasiyam kaning Manila Bay Cleanup, specialized kay ni sekretary. Kung makita nato dito sa Manila, ang Manila Bay limpyo na ron. Sa dugay-dugay nga panahon nga kini mura og dungguanan og labayanan sa mga basura, apan karon makita nato nga limpyo na gyud, no? Sa dili pa ko mupadayon, ako sang ako itukyon sa unsang mga agencies nga naasud sa DNR, no? Aduna tay pipila ka agencies na sa DNR na sa Central Office, no, kaning Forest Management Bureau. Mani siya in charge sa mga kahoy, daghan siya function, no, kahoy, pag-permitting mga watershed, no. Land Management Bureau for sure o kanang mga pangtitulo sa yuta, no, apil na tong database sa yuta, no. Biodiversity Management Bureau, mani siya sa biodiversity conservation o kanang pag-manage sa atong mga protected areas, mga critical habitat, no. Naputay kaning sa research, sa mga mag-research. Sa una gitawag naman Ecosystem Research Management Bureau. Nag-research na siya kabahin sa mga kinaiyahan, no. Natay Line Bureau, kanang Environmental Management Bureau, EMB. Sila in charge ng clean water o clean air o solid waste management. Sila ay primary agency anak, no. Napuntay ka ng Mines and Geosciences Management Bureau. Sila po ang atong kauban nga nagpatunay ng minahan o kanipong naghatag po og assistance o tingkring assistance sa LGU kabahin aning San and Gravel. Ano siya? Na monita sa ato ang programa sa DNR diri sa atong within sa jurisdiction nato, no. Kung tanaw nato tong ikanapulo nga priority program sa secretary katong Manila Bay Cleanup, nay sinunimos ato lugos nga program nga gi implementar po namo dire katong Rivers for Life program. Ang atong target nga suba adto katong Labo River. Last year i-identify na mo ang middle portion o lower portion sa Labo River nga mo target nato aron limpyuhan nato sa mga basura. So successful man to nang napahigayon sugod sa Labo, sa patong mga barangaya diha Dalapang, Kinuman hangtod diri sa Lapasan. Nagpasalamat mi sa mga barangay o sa atong mayor diri sa Osamis nga mihatag sila sa ilang suporta o mitabang sila sa pagpahigayon sa among pagpaglimpyo. O ginatunta nga sa level sa barangay ilang mapadayon kay problema ginato ang basura. Di lang sa Labo bisan asa gyud kay kuan kay ta kanang di lang pod panguan pero gusto ta pirmi og kanang sayon na ra so oto silupin na yon. Mupalit ra ka dito usa ka buok nga tinapa, puston pag yung silupin. So, ang silupin karon, so peligro yung silupin kay dugay madugta. So, numero 1 gyud, plastic, silupin, monay, basura nga naaron sa atong mga kasubaan o sa atong dagat, no? Shampoo, wapilabot tong unsa pang mga kanang dili limpyo nga mga liquid nga nakasagol na ini, no. Ano siya? Kung maanhi po ta sa atong Intensified Forest Protection and Anti-Illegal Logging Campaign, napunta gitawag og Anti-Illegal Logging Task Force. Nagi-compose na sa DNR, sa Philippine Army, sa Police, sa atong mga minro, DILG officers, mataglungsod,
sila po ang nagtutok niya na well, in fact last week nagmeeting with those Tanggob among gisuta ang unsay mga accomplishment sa matag ahensya dayon ubay-ubay na po ang atong mga aprohin ng makahoy ug ubay-ubay po ang atong napasagaag sumbong, no? Kaning Enhanced National Greening Program NGP mo ni siya ang atong pagpananom sa atong kabukiran, no? Ang atong partner ani ang mga IPs, ang atong mga kaubang mga subanon, ang atong local government units, mga barangay o LGU sa munisipyo, mga people's organization, no? Sugad sa atong 2011, ubay-ubay na gid ang area sa atong kabukiran nga tanuman. Ug karon kita na nato ang bunga niini, inaanay mga dagkong tanom nga duhay purpose ana, it's either for production or for protection. So kung production pwede siya putlon sa umabot nga panahon, kung protection dili siya putlon kay protection man yung purpose. Sama nang nananumi og mga kauban sa among tribe, mga PO sa nananumi kawayan sa daplin sa suba, so para na sila sa protection karon. Eventually mubalik ang vegetation sa suba, daplin sa suba, o mabalik ka vibrant ang ecosystem sa atong mga suba, no? Kaning improve land administration and management yung kan po puspos po ang among kuan kaning pagbang titulo sa yuta, no? Upat mong gani kabuk klase ani atong yuta under sa atong konstitusyon, no? Kaning gitawag nato agricultural lands mo ni siya katong alienable and disposable land pwede tituluhan. Ikaduha atong gitawag og forest land katong atong mga timberland area nga dili pwede tituluhan kasagaran nas kabutiran o kaning nas mga katunggan nato, no? Ikatulo kaning gitawag natong national parks. So example ana kaning atong Mount Malindang o kaning atong Malaubang, Pagumbang, Mangrove Swamp Forest Reserve. O ang ikalima kanang mineral lands, wala man tay mineral lands dili kay ideklara na mo ni katong mga lugar nga minahan, no? So sa pagtitulog yuta dirita sa agricultural lands, no? Gibahin-bahin po na siya sa lain ng classification, it's either residential, commercial, industrial, or agricultural yun mismo, no? So inatunta nga katong wala pa nagpatitulog yuta dool sa among opisina aron atong matituluhan ang inyong yuta kay aron na may problema, no? Ang mga kaigsunan mahigala sa pikas bahin nga aron lang gyud atong mapatunhay nga nung gitawag ni atong programa og malindang buntaog sa kinaya, no? Ato sing tagaan og gamay nga diskusyon ang kabahin gyud sa atong Mount Malindang Range Natural Park nga maoy dugukan sa murabag mo'y kasing-kasing sa Misamis Occidental kay diin diri gagikan gayud ang atong mga suba, uluhan sa suba o ang atong mga benefits, mga intangible sa hangin o sa maayo nga klima gumikan ining Mount Malindang Range Natural Park, no? Sa una kaning Mount Malindang Range Natural Park gitawag ni og Mount Malindang Range National Park kay giproclaim ni siya nga as a national park and watershed reserve niadtong 1971 under Republic Act 6266. So matanaw nato nga watershed reserve siya. Nganong gitawag sa watershed reserve? Source siya sa tubig. Aside sa mga kakahuyan nga naa diha, aside sa mga ihalas nga mananap nga naa diha, aside sa mga tao nga naa siyang tiilan nga nanginabuhi, source siya sa tubig. Kung subayo nato ning atong mga dagkong suba diri sa Misamis Occidental, ang ilang gigikanan tuag yun sa kalasangan sa Mount Malindang. Usugan River, Salog River, tuag gikas din Victoriano. Labo River, gikan diri sa
ang iyang source gikan diri sa Tunggo ug diri sa Tiglawis nga side, no? Ang labo diri sa bukid sa Asamis. Ang Clarin dito lagi sa Clarin River dito, ang uluhan dito sa Tunggo ug Tiglawis nga side, no? Kaning suba diri dapit sa kanang sa Jimenez, Palilan River, no? Natas pikas nga jurisdiction apan gikan na siya sa kalutungan areas dito sa uluhan pong bahin sa Sungan kanang gitawag nato San Lorenzo Ruiz ug sa kalasangan diha sa bukid sa Carmen sa Jimenez. Ug uban pang suba dito dapit sa First District, no? Nga diin usag yun sa nakita nato nga benepisyo nga nakuha nato niini, nag-supply siya tubig sa atong mga basakan. Kung makita po nato nga ang mga area nga, mga coastal area nga diha mulusot ang suba kanang mga bukana area. Rich gid siya sa mga buhilaman sa dagat, no? Mga kinason, mga limango o mga isda, no? Ug baga ang mangrove diha kay kun naisuba mo man ganahan sa tubuan sa mangrove nang naitabang nay parat diha sila manubo. Kung kaning mga suba mamala kay di nato ampingan ng atong Mount Malindang National Park, Range National Park. Mawala po ni mga suba. Maglisod na po tayo pangitag tubig. Magsalig lang tayo ng kalot-kalot sila sa yuta, no? So, mo ni siya atong 1971 Republic Act 6666. Pero subay po sa Republic Act 7586 kanang gitawag natog NIPAS Law or National Integrated Protected Area System atong 92 nahimo siyang initial component ni o gi-classify siya into a natural park. Gi-proclaim siya as a natural park ni atong Agosto 2002 under sa Presidential Proclamation 228. Dayon karon nanay balaod gyud nga Mount Malindang para lang gyud sa Mount Malindang Range Natural Park kaning gitawag natog Republic Act 9304. Dayon under sa NIPAS Law kaning Republic Act 9304 aduna kitay Protected Area Management Board nga nagdumala sa atong Mount Malindang Range Natural Park, no? So ang chairman nato ani ang atong regional executive director sa DNR, kauban nato ang gobernador, congressman, kunay senador diri nga taga diri pwede, mga mayor, mga kapitan nga naa sa naglibot sa piilang bahin sa Mount Malindang Range, no? Sila may gamanis ni mga civic o people's organization na diha. Sila may gamanis, no? Sila decision making body. Dayon naapod ang DNR kanunay nga may secretariat o ga-implement sa mga proyekto. Sama sa akong naingon ganina kaning gitawag nato og intensified forest protection ang lagi kay dahang mamutol diha sulod. Pero karon murag minus na kanang enhanced biodiversity conservation. So mo na ni mo ni siya. Mo ni ang atong gi kuanda sa Mount Malindang. So makita nato nga muratag maglisod, makita nato ang maglisod kita og dili nato ampingan ang kabukiran sa Mount Malindang, no? So kinahanglan nga kun naman ganito may nakita nga problema niya ha, sama sa mga pagpamutol o mga ginadili nga buhat, i-report dayon sa buhatan sa DNR or sa inyong kapitan o sa atong mayor, sa mga minro. Naputay atong mga tribal council diha, tribal chieftain nga mga tawag usab kanato. Kay namboy mga ancestral domain diha sa atong area nga diri sa atong probinsya nga hidiin ang atong Mount Malindang na apod na sulod porsyon na, no? So mo na siya nga unsa ka importante ang Mount Malindang sa kinabuhi sa mga taga Misamis Occidental. Bisan pa gani ang tuwa sa Picas side Sambanga del Sur ug Sambanga del Norte diin to apoy dagkong suba dito nga milatas sama ni Salog River nga ang uluhan gid ani naagi sa Don Victoriano dayon nagsupply sa tubig sa daglapad kaayong basakan sa Mulabi diri sa Tambulig diba sa ug niambak diri dapit sa Bonifacio, no? So ngay natong
usa lang na sa mga benepisyo nga nung nakuha nato sa Mount Malindang. Busa nga angay kanato kining amping no. Kaning hatong bukid sa Mount Malindang nabahin ni siya sa duha ka zone no. Gisonify ni siya no. Kanang gitawag nato buffer zone ug ang strict protection zone. Kaning buffer zone mo ning na mga tawo ron nag-ugmad na mga barangay diha no. Kung sa ato pa diri sa Sinakaban kaning San Luis Ruiz, sa Tudela kaning Namot, Tiglawis, sa Claren kaning Pinasio, Dalingap, diri sa Osamis, Extension Abordo, Trigos, Gimad, Gala, Binguna, diri sa Tanggod kaning Fertig Hills kaning Huyuhoy, sa Limpono, sa paibukiran nga mga barangay no. Sa Bonifacio, Matunog, Kanaw-Kanaw, Mapurog, ug sa Don Victoriano, tanan gyung barangay sa Don Victoriano naagid sulod sa Mount Malindang no, as person no. Ug natay usa ka barangay or nga naagid sa sulod kanang Lake Binagat no. So ang ngayon ginato siya nga i-manage kay ang pressure ba sa tao diha nga naa diha og kining ginabuhi ang tanan no. So kung di nato siya i-manage may puruhan nga kasi mahanaw ang atong mga natural resources diha o kita usab musafir mo na siya. So mao na siya ang murag nganong hihaom gyud ning atong titulo sa atong programa karon kaning Malindang buntag sa kinaihan kay ang atong kaning programa pang kinaihan man din ang Mount Malindang nagrepresent sa kahimtang sa kinaiyahan diri sa Misamis Occidental. Kung unsa ang Mount Malindang, mo po'y kinatibuk-an nga mahitabo sa atong palibot diri sa Misamis Occidental. No? So, ang ngayon na to siya nga protektahan o dumalaon o bagayo. No? Kauban sa atong mga mayor, mga kapitanis o sa DNR. No? Sa sunod siguro nga panagtagbo na to, atong tagaan og detalye ang mga specific nga mga trabaho sa Sinro Usami City kay nabahin man gud ning DNR sa pipila ka hierarkiya no. Primero nata sa Central Lopez natuwa dito ang atong mga labaw nga mga opisyalis, secretary, USIC, ASIC, na sila dito. Dayon naapod tayo regional office. Ang atong regional office nas Cagayan kay naman ta sa Region 10 nagikomposta og lima ka probinsya no. Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Camiguin ug Bukidnon. So dili sa ato apod naapod tay Provincial Environment and Natural Resource Office or PINRO naa sa Orkita. So sila pay gadumala, sila umbrella namo sa duha ka sinro sa Orkita ug sa Osamis. So diri sa Sinro Osamis naapod may mga specific na gyud nga trabaho aron kadtong 10 priority programs, 10 DNR major programs sa atong sekretary, sa kasamtangang sekretary ma-implement, no? Naapod tay mga klase nga programa diha. So, sa sunod natong panagkita ato kana siyang tukion mga specifics. Kauban ako ang akong mga kauban diri sa opisina. Sila ay makahatag og katin-awa niini. Sa sunod siguro natong panakita ang atong tukion kaning unsaon pagtitulo sa atong mga yuta, no? Unsaon nato pagsulbad sa atong mga conflict sa atong mga yuta. Kay murag mo na kuandron, mo na iinron kay daghan ng pagtitulog yuta kay kaning namang goy memorandum sa mo ako no sayop ang administrative titling nga magibuhat sa DNR mahuman na karong Disyembre. So taga-balo i-extend ba na. So sa kami karon paspas mi upang pagtitulo kay namang gibalaod nga naglimitar pod kamo sa ataman. So ba kun di magani mahuman i-extend siguro nagyapon na siya parehaning agrarian law pod i-extend pod ba. So
kung naamoy mga problema, doon lang mo sa opisina sa DNR diri sa diri sa Gangong Highway, luyo mi sa dar nga building. To nadako ka namong karatula diha. So inyo lang anao, no? So mamubo naman atong panahon. Nagpasalamat ko sa inyong pagpaminaw o sa paglantaw ning atong programa, no? Malindang buntaog sa kinaya, no? Sa ngalan sa akong mga kauban sa opisina, sa Sinro Usami City, sa among sekretary si General Roy Simato, sa atong station manager si Archbishop Martin S. Humuab, sa atong Chief Executive Officer si Reverend Father Daryl Rosales, sa atong production head si Mr. Manuel Ronquillo, o sa tanang mga tigpaminaw karon. Natunta nga makita ta pohon o atong tukion ang pagpangtitulo sa yuta. So kining inyong kauban sa Misamis Occidental, sa inyong higala sa inining programa si Forester Gilroy Kabatuan, ang kasamtangang Sinro diri sa Usami City. Og salamat sa inyong pagpatalingog ug paglantaw.